So kung makita ninyo sa ako ang likod, so makita ninyo ang karatula sa taas, Jambi Beach Resort. So atong sudlon mga kasyano. So tanawon ta kung unsay nasa sulod, kung tanawon to ang dagat, kung tinaw ba gyud kayo siya para maligo ta unya. So peaceful kayo ilang lugar diri, walay samok, walay dagang sasaw. So maka-relax gyud ka. So ingon na ni kanindot no. So suroy-suroy ta mga kasyano. So pwede mo diri mag-overnight. Peaceful kayo, mingaw. So walay sasaw. Mao ni ilang CR diri, no? Kita ninyo kaliguanan, lisehanan. So napod sila abuhan diri. Kita ninyo. So suri ta tan-aw na to ang dagat. So guys, muni siya amo ang room, no? Makita ninyo, sumuni siya ang tiris-tiris sa room. Kung makita ninyo sa kuang likod, dagat na. So madungawan nimo ang dagat diring dapita. So tanaw na to. Sudlo na to kung unsay naa sa room. Sulod ta. So muni siya ang room. Muni ang sulod. Na siya isa ka kama nga good for two. Then
Na siya ay double deck. CR. So makita ninyo ang CR. Din makita ninyo ang bintana. So pwede ka makadungaw, matanaw ni mo diring dagat. Pwede po ka gawas dito. So ingon na kanindot. Aircon na siya bugnaw. So nindot kayo good for 4 person to 5 person. So ingon na kanindot diri guys. So mga kasyano, nakita ninyo ang ako ang palibot. Tinaw kayo ang dagat, nindot pagid kayo ang view. So nakita ninyo sa akong likod na sa bato nga mura siya island. No, kung magtao pwede siyang bakambakan. So ingon siya kanindot diring lugara. Jambe Beach Resort. So bisita mo diri guys kung makaanhi mo diri mati, nindot kayo ilang dagat, grabe ka tinaw. So muna makita ninyo, no?